Tirada na to karon tatske kay puol naman sige kaog isda aton tan-awon kung unsay sulod sa tong rep. Ang pangutana, naaalang gyapon day isda. Puol lagan itang isda pero isda lang gyapon. Pero unsaon man nato kay grasya man jud na. So na ako'y gulay nga nakit-an diha, siguro magulay na lang siguro ko. Unsa may tirada nimo dira tatske? Maggulay na lang ko, kay wa man tay choice ani. Aw lagi, basta ikaw tuo na jud ko si imuha, ikaw na good na. Ang pangutana kay ato ang lamas diha karon tatske kay mao ra tong luya, kamatis, bombay. Wa pa jud si sibuyas dahon. Pero okay na kay importante magud sa tuada, magulay na to na. Ang nindot pun ta ganina naapay gata. Ang problema kay way mukagod, kay kapoy na daw ang mukagod. Basta bisag unsa na lang diya, basta mukaon ko, basta tarong lang nagluto tatski. Kana pinadabis ba? Bahala ko yung mga tarong sarsa or subak, basta ayuha lang. Aw siyempre ako na gud ni. Ang importante man gud sa tuwa karong adlaw nga naatay mahikay nga sudan. Dili na importante kung unsa man kay wa biya tay kwarta. So ato siguro sa ning putlon tatski kay perti ra ba ning laparan ng isdaan ni. Kay mura na pud isa ka plato kalapad. Ingon nimo sawa na kag isda. Isda man gyapon lagi na. Daay na sige langas diya. Ang importante nga natay masudan karon. Subak ra man dili man ingon pure isda. Aro ingnon lang gud nga natay bulak-bulak sa tong gulay diya. Naunsa biya ka tatski? Sige na di ta maglalis ana. Ang importante diya dalian na diya kay hapon na basig maabdan na pud kang ngit karon na nabuang na. Wa ra ba tay flashlight diya. Samtang kita kluban to siya dito tatski, manguha sa og kamunggay di sa kong farm. Di ba? Para tuloy-tuloy na atong pagsabaw. Pagkahuman ilunod na ng isda diya, sunod kulikot tulo lang ka buok kay basig mohalang na unya na. Okay, pagukod ang kamunggay diha kay nahuman na nako kagpat, ilunod na ng kamunggay. Pagkahuman, syempre, dili pwede nga dili nato tilawan. Ato jud nang tilawan. Pasig masuko atong anak nga di magkadimaon na nabuang na. Mauni gingon diha kun di sila makano gulay, bahala sila basta ako mukaon jud ko gulay kay ginapangita jud na sa akong lawas kay ingon nila healthy daw og isa pa motaas daw atong edad kung sige tag kaon og gulay. Bitaw sunod lang gud sa mga katigulangan, tan-awa gud na sila hilig kay mga gulay hantud karon naa pagyapon sila sa kalibutan, di ba? Ato din na testingan, malay mo basig di ta matigulang. Pila ra istorya sa buktot mga tats. Laype ato na ning bilhan og kaon ngano man balag unsa ka init dira mga tats basta gutom nagisgutan bahalag magkapaso-paso ang dila.